Sa kaning akong fonsiras father kay protection ra pa ni. Nagbunyag bitaw nako. So sa mga bata daghan kay mga puwa diri. Sa insulto man na. Para buyag kuno insulto man na. Asa di powerful ang bunyag o kanang inyong parabuyag? Buyag-buyag ba ni father? Mo nang mga sakit ha. O biyan natural. Ano sa? Doon ay sakit nga biyan. Doon na po sa sakit nga natural. Manang ginanglan yung tag-doktor. E doon na may, ayon na Ginoo ang mayong lawas sa mga ginanglag doktor. Ang masakiton lang. Abi ninyo, karong atumiyaging simana, dahil gikan sa Leyte, ang iyang bana politiko. Bugat kay ang uo. Bugat kay ang lawas. For how many years? No? Ako sa giingnan, paminaw sa catechism. Importante kaayo ang catechism sa simbahan. Mo nang akong i-acknowledge ninyo, akong i-acknowledge ang kaimportante sa Catechism of the Catholic Church, CCC. Naba mo yung CCC? Ang gamay rin ang uban, pag CC mo. No? Importante kaayo ang knowledge about the church. Nga naman, ang simbahan ra, ang gigaan niya giyawi. Ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nabisan hanggang haan sa imperno, dili makapukan niini. Ang imong idili, yuta idili ko sa langit. Grabe no? Unya, nakadawat ang presidente sa Amerika na. Ang Santo Papa ra. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili ko sa langit. Atong pakpakan ang ato simbahan. Munang kinahanglan atong tunan ang mga pulong sa Ginoo. Atong tunan ang pulong sa Ginoo mo ng Catechism of the Catholic Church. Aprobado na sa Santo Papa, aprobado po na sa langit. Imagine ka ni salig si Kristo ni Pedro. Nakita, watay salig ni Pedro. Watay salig sa Santo Papa. Watay salig sa simbahan. Kung si Kristo ni salig gani, how much more kita nga makasasa? Si Kristo nga may ni salig gani. Grabe ang pagsalig ni Kristo sa atong simbahan. Unang karon nga modernong panahon, dubliho nato ang paghigugma sa tong simbahan. Dubliho nato ang pagtahod sa tong simbahan kay si Kristo unang nitahod ug unang nisalig sa atong simbahan. Amen. Pero ayaw mo pangitag simbahan na perfect, wa na mo exist diri sa kalibutan. Ayaw mo pangitag perfect nga pare, wa na mo exist diri. Ganahan mo perfect nga pare? Perfect nga simbahan? Kinahanglan mamatay ka karon. Panglakaw ka mo, isang niyong maing balita, ikaduha, ayuha ang mga masakiton, ikatulo, hinginli ang yawa. Kinsay gisugo, ana? Kinsay gisugo ni ana ang tanang tinunan ni Kristo. Kinsay gisugo? Tanang ug mingon man si Kristo sa mga apostoles, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og himua ang tanang nasod nga akong sa sumpay. Wa jud may basa-basag Biblia ba? No. Katolik ko jud mong dako. Ingon si Kristo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himua silang ang tanang nasod himuang akong sa to? Himuang akong kanus aman kita mahimong tinunan. Gisumpayan na. Unsay sumpay? Mandara. Very good. Bunyagi silang tanan sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu. Dili Espiritu tonto. Espiritu Santo. Nabunyagan na ba mo sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo? Therefore, ako kanang tinunan. Si Kristo'y nag-ingon ni Ana. Unsa na ta? Laing term na, disipulo. Unsay sugo sa tanang tinunan?
manlakaw kita. Isangyaw ang maayong balita. Ikaduha, mangutan na ta, nagsangyaw ba tas mayong balita? Nakita na may gisangyawas mga laing tinuan. Kita na may gisaka-saka. Kita'y gisugo, wapod manunong. Tinoo, dili. Isangyaw ang maayong balita. Ikaduha, ayuha. Uy, apil di ita. Unsay atong misyon? Ayuha ang mga... Naridi na mo mga ayo. Sa mo na gisulti ni Kristo sa tanan niyang tinunan. Ikatulo, maghingilin na mo mga... Ready na mo? Uy. Di hadlok mo ng mga yawa, Father. Kay bawo mo, ang inyong gikadlukan, labawng nahadlok ninyo. Amen? Manang sugod karon, kining atong empowerment, tanang tatay, tanang nanay, pwede makadeliverance silang balay. Tanawan si Brother Paul. Imagine na kayang asawa, sigsimba. Anunay mag-ampog rosaryo, ang hinungdan na jud ang lana sa albularyo. Nga, gibisita sila sa demonyo. Uy, naaba mo'y lana sa albularyo. Ug maulian ang mga sakit nga gitawag demonic oppression. Ang demonic oppression, muna'y barang, kulam, curse, di na maayo sa doktor. Kay dili na siya natural illness. Malikon ako ha? Kanang demonic oppression, dili na maayog doktor. Kay what na diagnosis, wala na finding sa doktor. Doon na duha ka klase ang sakit. Natural o preternatural. Salamat po. Unsa to'y una? Natural illness. Kung natural imong sakit, unsay atong buhaton? Consult your doctor. Listen to them. Di ta mga fanatiko. Amen? Doon natin physical dimension. Need ta og physician. Manang physician, physical. Muayo sa tong physical dimension. Pero doon ay sakit nga di maayo nila. Bisan pagdoktor sa Amerika. Yari din na mo. Tabangan ako ninyo. Ready na mo. Kamong tanan nga niya din ni karon. Nakoy isulti ninyo. Ako lang hinayon na. Ato-ato ran eh. Makaayo mo. You have power. Because you are baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen? Nalipay mo wa? Use your power. Nang saon man ni Father? Munang nga atong gamiton ang prayer sa simbahan, manang sacramentals. Sacramentals are instituted by the church. Unsa ang sacramentals? Instituted by the church. Ni taga Sultan Kudarat. Niadto sa kuha si Ate Bernadette Gabi. Bago lang ni. Miyaging simana pa. So, Father, thank you kay imong gi-bless ang akong oil, water, and salt. Pag uli na ko sa mua, Takurong ba na? Takurong City? Taga dito siya. Takurong? Takurong, no? City. Salt. Imagine ka, layo ka town. Ni travel siya from Mindanao to Bujol. No, the land of chocolate hills. No. Kaya doon na namin swimming pool dito. No? Mga ligo mo ta dito. No? So, nitabo, mga igsuon mo ni. Pag-ulit niya sa ilaha, ipakita ko niya sa picture before niya gi-share ang sacramentals, ang holy and exercise oil. Dito na siya, doktor, balik-balik, dili gahapon ma-describe ang iyang katol. Iyang kamot, skin disease. Ang iyang tiil, kinakatulan. Kaya Father, human gipaambit nako ang holy
an exercise. Karang doon, ordinary oil pa na. Human sa pag-bless sa pari. Tanang pari, ha? Uy, paminaw mo. Ato pang Sabado ni nag-share na ako. Personal siya nag-share sa kuwa. Father, thank you so much sa sacramentals of the church nga imong gi-bless. Father, tanawa ang akong igsuon. Before nya after, pertinang limpyuha ang iyang